Greetings to all our viewers, particularly to the Archdiocese of Ozamis and those who are watching over the YouTube and other means of communication. Ako po nga special greetings sa ato nga mga mananagat o mga mag-uuma, sa atong mga teachers, sa ato nga mga office workers, ato yung iampuhan atong mga leaders, ang atong presidente, ang atong vice-presidente, mga senadors o mga congressman, mga congresswomen. Ato gyud na silang iampo. Dili lang nato nga ingnon nga masuko ta nila. Mauman bitaw ato silang mga leaders na gyud mga masayop yun. Pero importante nga ato silang iampo tungod kay ang atong mga leaders na kinahanglan sa Espiritu Santo. Ato pud nga ako pong timbaya sa mga street sweepers, sa mga ordinaryo nga mga trabahador, mga naninda og kandila, mga naninda og mga pagkaon dinha sa kilid-kilid lang. Limpyuhon gyud na nato atong mga plato, ang atong mga kutsara, butangin og ini tubig kay aron ang ato nga mga kining mukaon safe gyud kay naraba ang COVID-19. Ako pud nga timbaya sa mga tricycle drivers, sa tanan pod nga mga nagmaneho o ato pod nga iampo ang atong mga mass media men and women nga unta sila mubarog yun sa kamatuoran ug dili sila mudapig sa usa lamang ka ideology. Ang ato karong ebanghelyo atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Samtang nagtudlo si Jesus didto sa templo, nangutana siya, unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod ngang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David dinasig sa Espiritu Santo, miingon man, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniya Ginoo, busa unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David. Ang dakong panon sa mga tao, malipayon nga namati kang Hesus. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Karong adlaw, Hunyo 5, adlawng Biyernes 2020, piyesta karon ni Saint Boniface. Kini si Saint Boniface, bantugan kini nga tao. Unya miadto siya taga England siya pero miadto siya sa Germany. Ug didto sa Germany, iya yung gipaningkamutan nga siya mutudlo sa kamatuoran o gani iyamang yung silsil sa limpatakan sa mga kaparian nga importante kaayo nga muhimo og obedience ngadto sa Santo Papa, obedience ngadto sa mga obispo. O kini nindot kaayo kini kay ang obedience mao man ang nakapahiusa sa simbahang Katoliko Romano. Mao ni nga si Saint Boniface ang iyang pangalan nindot kaayo kay ang bonum meaning good, ang patire means to make. Sa to pa diay ang iya ding pangalan nagdala di og to make good. Sa to pa diay diha lang siyang pangalan, iya yung gihimo ang iya nga gimbuhaton. Siya usa ka pari ug naningkamot siya nga ang iyang walihan ng mga pari bahin sa obedience aron ang mga pari mo ilagayod nga pinaagi sa obedience duna gyud sila'y panaghiusa sa obispo ug sa Santo Papa. Mo na nga kanang pari nga walay obedience sa ilang Santo Papa ug sa ilang obispo, dili ka pwede mahimong pari because one of the important qualities of a priest must be obedient to their bishop or to his bishop. If you are not obedient, then I think you have to reflect deeper. If not, then you have to leave your position and then have a retreat and then reflect deeper. Importante kaayo ang obedience diha sa simbahan. Ang atong ebanghelyo, nindot po ni kaayo. Kay simple na kayo. Ang gipangutana, unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod, nga ang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David mismo miingon man nga ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo.
unsa mo gyud buti pasabot dinhi nga si David mismo mingon man ang Ginoo mao'y akong Ginoo lingkod sa akong tuo. Kinigod si David bisan pa sa iyang pagkatao duna na siya'y panagna nga ang kaliwat niya nga tawhanon mamahimo di ay nga mao di ang Ginoo. Unya kay si diha sa kasaysayan sa kutay sa kinabuhi sa tong Ginoo sa iyang pagkatawhanon, si David apilman sa iyang kaliwatan. Mao na nga gipanagna na ni David nga usa siyang kaliwatan mao ang mahimong Mesiyas. Giniyahan siya sa Espiritu Santo. David prophesied that a person coming from his dynasty will come out as the Messiah. And it was very prophetic kay iya mang gipanagna. Mao kini ang gisgutan karon sa ebanghelyo nga si David mihimo sa usa ka panagna. Sa diyang mingon siya, ang Ginoo mingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. Usa ka to ka pagpanagna ni David nga ang Ginoo di ay anha di ay magikan sa iyang nga kaliwatan. Mao ni ang gihatag nga pagtulunan kanato dinhi sa mao nga ebanghelyo nga si David usa ka banggiitan nga hari mihimo sa panagna nga ang usa sa iyang mga kaliwatan mamahimo nga Mesiyas tungod kay siya mauman ang magdala o kaluwasan, magdala o kinabuhing dayon. Mao kini ang atong pagtulunan. Mao na nga nindot kaayo karong adlaw, Biyernes, una sa tanan, piyesta ni Saint Boniface. Saint Boniface made it a point that he had to preach about obedience. He had to preach about unity in the church, and because of that he was martyred, maybe because there were other convictions that prevailed during that era. So he was martyred. Pero importante kaayo nga nagpabilin ang iya nga pagsangyaw nga ang kaparian kinahanglan yun nga dunay pagyukbo, obedience ngadto sa ilang obispo. Kunya iya gyud nga giklaro nga kita mahiusa sa atong Santo Papa ug sa obispo. Kunya karon pod giklaro pod nga gipanagna ni Hari David nga ang usa sa iya nga mga kaliwatan mamahimo nga Ginoo tungod kay siya mahatagan man usa ka grasya nga mamahimo nga Mesiyas. Mao kini ang ato nga pagtulunan ug kinsa man ang gi-refer ni Hari David walay lain kundi ang atong Ginoo si Jesucristo. In his being a human being, Jesus was younger to David because David was in the Old Testament. But as God, Jesus existed even before the birth of David. So mao kini ang ato nga pagtulunan nga gipanagna ni David nga si Jesus Ginoo o gikan siyang kaliwatan mataw ang Mesiyas. O importante kayo na kita muila nga si Jesus tao, si Jesus Ginoo. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga mamati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon. Importante kayo no nga niining panahon sa COVID-19 samtang dili pa gayud makakita o vaccine ang ato nga mga scientists, ato silang iampo nga unta madiskobrehan na nila ang vaccine. Maningkamot yun kita nga mananom. Go back to planting. Mananom yun ta o mga lagutmon, mananom yun tag saging, mananom kita o kining kamuting kahoy, mananom kita og mga lagutmon ug uban pa dinha, atong higugmaon ang yuta, unya atong ugmaron ang atong yuta. Muna nga mga leaders, mga chapel leaders, ako yung hangyo ninyo nga mananom gyud tag vegetables. Tanan nga namati karon. Kung doon na mo mga gagmayng luna, mananom gyud ta.
diri sa Archbishop's house, nananom gyud og mga talong, nananom og kining uban pa nga mga mga kahoy o mga uban pa din ha, para doon na tayo gitawag og backyard gardening. Busa mo sangpit kita, nga giyahan usab kita sa mahal nga Birhen Maria, ang ato nga inahan sa kanunayng panabang, unya inahan natong tanan, nga gisangpit sa mga misamisnon ug Birhen sa kuta. Ang Ginoo magapanalangin kanato. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.